Mabungahong adlaw mga kaigsuonan, nining taknaa sa kaudtuhon udto manol. Na ako'y tubagon pangutana igsuon nga nakahatag og makaingon ta og na-attract ko siyang pangutana ba kay kani nga pangutana niya niabot ni siya one time sa conversation ako with my wife, no? So ang pangutana niya igsuon ganina pa ning buntag, just this morning nangutana siya nako. So ako ni siyang tubagon og ang pangutana, of course makita ninyo diya sa screen. Okay? Mao ni ang pangutana akong basahon diri. Pastor, maayong buntag kanimo. Nalang ko'y pangutana ba kinsa man good ang buhat sa atong kapalaran? Ang Ginoo ba o kita mismo? Next line ingon siya. Kaya usahay makaingon ta sa atong kaugalingon nga pagbuot siguro ni sa Ginoo maong naing-ani ta. Sahay pod makaingon ta nga nganong gibuhat man to nako. Dili ta ko maing-ani karon akong kinabuhi. Please ko og tubag pastor, daghang salamat. God bless you. Brad, dili ti ka nga nila no kay isip pag respeto nimo. Apan ako kang gipasalamatan aning pangutana og salamat sa imong pagsalig, no? So actually mga igsoon katong nadungog nyo nga pangutana, dihay time nga nagistorya mi sa akong asawa about ana, no? So ang imo yung punto ani igsoon nga tana ka is kinsa daw nagbuhat sa atong future kapalaran. Okay? Kita ba og ang Ginoo o ang Ginoo? Akong ikatubagan na brad mao ni. Of course, kung arita sa Jeremiah 29:11, ang Ginoo gyud. Okay? Ang Ginoo gyud ang nagbuhat sa ato ang kapalaran. Pero naay cooperation nato. Kay bisag ang Ginoo kung saan ay pagabuhaton kung di pud ta mo cooperate, kung di pud ta mo response, okay? Kung dili pud ta mo tubag sa tawag sa Ginoo, dili ta magsubay sa iyang plano, dili ta magsubay sa iyang kabubuton, wag pud say mahimo kay gitagaan man tag choice, di ba? Ingon ang balang kasulatan nga kamatayon ug kinabuhi naa sa atong pagpili. Again, ang balang kasulatan mingingon mismo mga igsoon, kamatayon ug kinabuhi naa na sa atong choice pagpili, no? So depende na to ang Ginoo gyud ang iyang plano. Hayag na ugma, di ba? Niingon ng John 10:10, ang kawatan ng yawa ning Ari sa pagpatay, paglaglag. Apan ako ni Ari, si Kristo ni, aron maghatag ako kaninyo kinabuhing madagayaon. So madagayaon is apil na di ang hayag nga ugma. Madagayaon it means nga nindot nga puhon nato, no? So in other words, mao gina ang kapalaran gyud nato nga gusto unta sa Ginoo, kanang mahimotang blessed. Pero mao lagi na usay kita manggong mga tao pud mga igso natay kaugalingong pagbuot desisyon. Tagahan ta mo og example parehaning ko ano. Gingon ni Solomon, it's biblical. Panultihon 29:1. Unsa gingon ni Solomon, the wisest king in the Bible. Ingon diri ang panultihon 29:1. Kung magpabilin kang gahig ulo bisag makapila ka na badlunga, moabot ang higayon nga ikaw mapukan ug dili na gayud makabangon. So nay word kung magpabilin tang gahig ulo. Kay usay man gud si Lord, sige remind na to nga anak mao ni buhata. Anak mao ni buhata. Gitawag tika paggamit na nako. Anak ay nagbuhata kay wa ko malipay anak. Kay kung imo nang buhaton anak, ang imong ugma gubot. Ang imong ugma kanang wala kay kalinaw. No, ana ba? Pero usahay kay na may kitang tao igsoon gahi man tag-o usahay god, no? So ningon ri kung magpabilin tag gahig ulo, it means mga igsoon kana bitaw kung magpabilin ta nga dili mo sunod, no, sa giya sa Ginoo, dili mo sunod sa pulong sa Ginoo, so wala na say mahimo ang Ginoo, gitagaan na tag chance. Yes, gamhanan si Lord, tinuod na, pero still ang pagpili na nato, still ang pagbuot na nato. Remember the story of the prodigal son, di ba? Gipugnan ba samahan ng anak, no? Nanatanan, iyang gipangita. Pero ang anak usa ka adlaw manghod mingingon, tay, ambi ako ang mana, ambi na ako ang mga bahin bi kay moadto ko. So gihatag, so ingana sa digson sambingay na sa tong langit nung amahan. Dili siya mamugos nato. Kung unsa atong tuyo, kung unsa atong gusto hala, tagaan ta sa Ginoo og kagawasan igsuon. Amen, tagaan ta niya og freedom to do whatever we wanted to do, pero mao lagi na konsekwensya sa unahan. So sa pangutana nimo brad nga kinsa may nagmugna sa atong kaugmaon, mahog gyud ang Ginoo. Pero depende sa atong response. Ngano man kay bati ang atong ugma or kapalaran, gitugot man na sa Ginoo, siguro kay natay gihimo nga makapabati sa atong ugma, siguro natay gitanom, natay gipugas nga dili maayo moani ta sa ugma.
Kay si Lord mga igsoon, igor man ang muhatag sa resulta. Di ba? Ang muhatag og resulta sa tanan natong gibuhat or decision si Lord. Kay He is the God of justice man. No? Sumaw na mga igsoon nga ang iyang plano nindot ko kayo, kapalaran nindot kayo. No? Maayong ugma, puno sa paglaom, di ba? Jeremiah 29:11. Pero depende nato na kung mo response ta sa tawag sa Ginoo. Pareha lang gud aning nahitabo ni Moises, di ba? Si Moises. Katong si Moises gitawag sa Ginoo mga igsoon, tanaw ha. Ang plano sa Ginoo, si Moises makaabot sa promised land. Si Moises may muuna pag yun. Ginoo mismo nagsulti. Sumao na kapalaran unta ni Moises. Apan nakaabot ba si Moises sa promised land? Wala. Kung dili ang kaliwat lamang ni Joshua ug ni Caleb. Nganuman, o ni nahitabo igsoon. Sa Numeros 20 city, no? Kapitulo 20 bersikulo 7 akong basaon nungtod sa ubos. Nagingon diri. Giingnan sa Ginoo si Moises, kuha ang imong sungkod nga anaa sa tubangan sa sudlanan sa kasabutan ug tiguman ninyo ni Aaron ang mga tao. Sultihi ka ng bato. Listen na, sultihi ka ng bato nga naa diha ug kana mohatag og tubig. No? Sultihi ka ng bato, sultian ra. Nya ang bato daw maghatag og tubig alang sa mga tao. Nining pagiha, hatagan ninyo mainom ang mga tao ug ang ilang kahayupan. Unya gikuha ni Moises ang sungkod sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Sa 10, unya gitigom ni Moises ug ni Aaron ang mga tao tubangan sa bato. Miingon sa kanila, pamati kamo mga masupilo, nasuko si Moises. Hatagan ba kamo namo og tubig gikan nining maong bato? Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ug gibunalan niya sa makaduha ang bato ug mibulhog gikan sa bato ang daghang tubig ug nanginom ang mga tao ug ang ilang kayupan. Apan gibadlong sa Ginoo si Moises ug si Aaron. Kay wala man ako tuohin ninyo aron balaanon ako sa mga tao sa Israel. Dili kamo mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila. Okay? So nausab ang kapalaran unta ni Moises igsoon is may mulid sa Israelites ngadto sa promised land. Makaabot siya pero wala. Nausab ang plano sa Ginoo. Depende sa response. Kaya ang response ni Moises igsoon, ingon ang Ginoo, sultihi kining bato ug mugawas ang tubig ug makainom ang akong katawan. Pero si Moises kay wa na siya kapugong aning taymas ang kagalingon. Iyang gibunalan og kaduha ang bato igsoon niagas gyapon ang tubig na kainom. Pero lang kay si Moises wala man ning sunod sa instruction. Si Lord ning ingon nga tungod kay wala man mo mingtuman sa akong gisugo, sa akong instruction, dili mo makaabot dito. Dili kamo ang mulid sa akong katawhan nito sa yuta nga akong gisaad katong promised land. Sumaw na mga igsoon, no? So ang plano sa Ginoo nindot kayo for us in the future, nindot kayo, pero still ang response na nato. Brad, nangutan na ka about sa kapalaran. Nindot kayong kapalaran nga gusto sa Ginoo nga masinati nato mga igsoon. Apan still nagdepende nato ang response. Kung di po ta maminaw sa pulong sa Ginoo, kung wala po tayo action, kung wala po tayo himuon nga malipay ang Ginoo, kung dili po ta mo cooperate sa plano sa Ginoo, ang hayag nga ugma hanap na kayo. Ang hayag nga ugma di nato na masinati, or ang kapalaran nga nindot nga itong gipanganoy dili nato masinati kung di ta mo response sa plano sa Ginoo. Pareha nako. Nagistorya mismo kong asawa igsoon, ingon siya nga, ingon ko nga grabe din ang Ginoo, no? Imagine love, akong ginanong asawa, no? Nagistorya bago pa miya itong kasal. Imagine love, more than 16 years ko in drug addiction, niagi ko pamaligiyag siya po, bisyo ko lain-laing babae, nakabuntis na ko kadaghan. Unya na si tanan klase nga bisyo, sigarilyo, inom, rugby, bulkasil, marijuana, sirap, gasolina, unsa pa to mga suyupono na. O grabe, kawatan kay ko para lang makasuyop ko, mangingilad kung dako bakakon, no? Pero grabe ang gugma sa Ginoolab akong gingnan ng asawa. Pero kabaka kung sa tubag sa mga asawa, yes, pinangga jud ka sa Ginoolab, pero kung wa pud kaming response sa tawag sa Ginoo, dili pud na mahitabo nga ingani ka karon. Kuha ninyo, ingon akong asawa, pinangga ka sa Ginoo lab, gigugma ka, pero dili sad ka maabot ani karon kung wa ka ning response sa tawag sa Ginoo. Okay? Sakto igsoon, depende nato. Igsoon imong pangutana, kinsay nagamas tong kapalaran? Ang ako'y katubag ang Ginoo ug kita, no? Ang Ginoo muhatag lamang og resulta sa kung unsa atong gipili nga kapalaran, unsa atong gipugas, unsa atong gitanom, muhatag lag resulta ang Ginoo. Pero si Lord ganahan unta, anak ta sa Ginoo, gusto si Lord nga dalhon ta niya sa hayag nga ugma. Unsa iyang promise sa Jeremiah 29:11,
Promise ni sa mga ningtuo sa Ginoo. Promise ni sa mga nangalagad sa Ginoo sa iyang mga anak. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Unsa nga planos Ginoo para nato, kapalaran niya, plans to prosper us, no, i-prosper ta, no, and not to harm us, dili kay makadaot nato, to give us hope, a hope and a future na ipaglaom ug ugma nga of course hayag, pero depende sa tong response. Amen. Ang atong kapalaran mga igsoon, of course gusto si Lord nga hayag, nindot, madagayaon nga kinabuhi, blessed life, apan nagdepende sad na ang katumanan sa atong pag-response niya. Kung mo-cooperate pod ta sa Ginoo, sa planos Ginoo, kung magsubay ta sa kabubuton sino plano sa Ginoo, mga lagad ta sa Ginoo, then ang kapalaran nga yagiandam nga nindot matumana. Pero kung musukwahi ta, o nya musupak ta sa plano sa Ginoo, di ta mga lagad sa Ginoo, magkinabuhi ta nga magbuot-buot ta, then dili gyud nato makabot ang ugma nga maanindot, kundili ang ugma nato ana magkagubot. Amen. So igsoon akong pagdasig na tanan, kung gusto ta nga makaabot or gusto nato makabot, masinati ang kapalaran nga hayag or nindot nga ugma nagiandam sa Ginoo, karon palang daan magpugas pud ta, magtanom ta og mga butang nga moani ta og hayag nga ugma. Unsa man ang mga butang nga pastor Brad? Unsa man na? Mga butang nga may maya ang Ginoo. In other words, mga lagad ta sa Ginoo, magpagamit ta sa Ginoo, makirelasyon ta sa Ginoo nga ato sing seryoson, atong klarohon, itodo na nato ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Kay mao nag-ingon ni Paul igsoon, kay ang inyong paghago dili makawang, kay naa joy harvest sa unahan ug naay hayag nga kaugmaon nga giandam sa Ginoo para sa iyang mga kanakan. Mabungahong kaudtuhon mga igsoon, ampo, amping, abante og padayon. Keep safe everyone. To God be all the glory.